Babae sa Cagayan de Oro City, Samdan, human gidunggab gamit ang kutsilyo sa iya mismong bana. Sospek giingong anaa sa impluwensya sa illegal nga droga. Sumala sa kapulisan. Aniya ang ako report. Nagkadugo na kining babae diyang maabtan sa otoridad sa District 3, Barangay Consolacion, Cagayan de Oro City, pasado alauna, Lunes sa hapon. Nakahiagom siya og samad dinunggawan sa ulo. Gilayong gidala sa ospital ang biktima. Ang sospek sa pagpanunggab ang mismong bana sa biktima. Nadakpan ang sospek sa mga otoridad. Migula sa investigasyon sa kapulisan nga taod-taod na gaaway ang magtiayon. Anang tabo kini tungod kay ang bana under influence sa illegal drugs. Then dagan kining asawa padung sa ilang singilingan nga barangay Kagawad ug nangay kini pakitabang ug didto gisulod gihapon ni dito ang asawa ug mao tong iyang dunggab apan nadakop na dayon kini ang mao nga suspetsado. Angol sab ang usa ka lalaki nga igo lang mitabang sa biktima atol sa pag-atake sa sospek. Wala na miluwat pa og pahayag ang kabanay sa biktima lakip ang sospek. Mag-atubang ang sospek og patong-patong nga kaso. Lakip na frustrated parricide in relation to violence against women and their children, trespass to dwelling og malicious mischief. Kini ato mga partners nga kung naamang galing tay bikil or natay bikil sa tuig sikataw, ensure gid nato nga dili ta mo resolve into mga brutal nga mga desisyon kay kanimo ay makaadto ka nato sa kalautan. Cyril Chavez, One Mindanao.